karon. Kay Saturday half day rami. Tapos uyog na ko akong mama karon kay need niya og shoes. Una ma. Alam ma. Okay, sakto rin. Sabi na ko, nakoy lang bag. Gala. Thank you. Ato de speakers na. Ang sa tanan sa ko ang shoes sa girl. Ang lalaki naman no. Taas siguro. Kana. Black malimuno. Pero may black daghan. Di ba? Basig gahi rin eh. Tanaw, gahi ba? Gahan ka na? Pero ganahan ka na eh. 9. Anay na? Sukod. 9. Sukod na. Panihan yung sukuan. Hala. Gamay lang yung size niya. Ay, Pero kanina lang na. Hindi ako na uli yan. mahal-mahal. Wala ka mana, oh. Nanain mo ma. Oh, kana ma. Kana ma. Inka black, imo ma. Ay, dakanin na. Napag yamis. To? 9 na siya ma? 41 na, ma'am. 41? Nasa equivalent sa 41. 11. Ay, 11? Ah, di isang ko nga. Murag. Kanang di mapinta ko. Pero black lang ma. Lagi black, lagi black. Support ko na ilo yung excuse ah. Excuse ah. Excuse ah. Excuse me. Ayaw kita, kasi mo pa rin. Ah, kuwang na gamay. Kuwang gamay. Ilan sa ko anak miss? 41? Oh, nakapalit na mi. Then, moto pa mi sa taas. Kay, mapalit og baso daw si mama.
baliton ma, baso. Parang sa magkasal. Kasal. Sa balay. Baso ko no para balay. Mama.